Ang kalinaw maana kanimo. Ug kanimo usab. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nganong dili? Diyaan ba tanya? Sulti ka namo. Sulti ka namo. Pakigsultihin kami. Jesus, pagsulti ka namo. May duha ka tao nga nangadto sa templo aron magampo. Ang usa pariseo, kubrador sa buhis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog og nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog limbungan himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa ako. Naghatag kog ikapo sa tanang ko abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili kani mohangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan ug nagingon, Dios, maluoy ka kanako nga makasasa. Sultihan ko kamo nga ang kubrador ug dili ang pariseo ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mong isda. Magtutudlo. Ibuok gabi kaming naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago! Juan! Santiago! Juan! Dali! Namalik sa dili! Pagdali! Dili may mo! Dagan sa dili! Daghan na kaayo ni. Gusto na ka na. Gusto na ka na. Daghan na kaayo. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad ka rin managat ka nagtao. Duol ka na ako ug pamati sa akong mga pulong. Aron makabatong kamog kinabuhi. Pangitaang Ginoo samtang siya kaplagan pa. Tawag kaniya samtang siya duol pa. Pabaya ang mga dautan sa ilang sala, ug sa mga makasasala ang ilang dautang una-una. Pabalikas siya sa Ginoo aron kaluyan siya, kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya kamo nga malipayon, tultulang kamo nga malinawon. Ani anas siya! Ani anas siya! Tanawa! Jesus! Jesus! Luwa sa intaw ng akong anak. Maluoy ka. Dusi pa lang siya o himatyo na. Palihog uban ka na ko. Ayro, ikasubo ko. Patay na siya. Yaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw ka hadlok. Salig lang og siya mamaayo. Ayaw paghilak. Dili siya patay, apa natulog lamang.
Inday, bangon. Atagi siyang pagkaon. Pinahang ko ka mo. Ayaw kiniisugilon sa uban.